We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Mayong buntag sa ato ang mga suking kapuso sa tunga-tungang Kabisayan o sa silangang Kabisayan. Welcome sa inyong paboritong programa, ang GMA Regional TV Live, ngayong makita Lunes hangtod Biyernes gikan sa alas 8 sa buntag. Laing adlaw ug laing episode na sad mga kapuso ug kita gihapon ang mag-uban ning kabuntagon. Ako ang inyong alagad, Cecil Kibod Castro. And friendly reminder lang gihapon mga kapuso, di gihapon kita angay mo kumpiyansa ning panahon sa pandemya. Ato gihapon tumanon ang tanang mga health protocols. Busa, sugdan na nato ang ato ang morning mga kapuso kay sa Biz Talk atong makauban si kapuso actress Winwin Marquez ug sayranta ang pagpangandam niya alang sa iyang contrabida role sa rom-com series na Oh My Love. And sa katong mga mahilig sa arts and culture, atong mahinabi karong taud-taod ang mga nagpaluyo sa pagbuhat og mga handmade quilts sa Kauhagan Quilts. Samtang atong ilailahon kining laing garbo sa Cebu usa ka banda kinsang kanta nakaabot sa semifinals sa usa ka international songwriting competition sa miaging tuig. Sa ato ang Nasayod Ka Ba segment karong adlaw, usa sa mga gi-practice nato ning Lenten season mao ang fasting o pagpuasa. Ang pagpuasa mo ang paglimit sa pagkaon sud sa pipila ka adlaw. Adunay pipila nga nagsugod sa Lenten season magpuasa dayon sud sa 40 ka adlaw. Gawa sa pagkaon, pipila ka mga tawo o bakaha denomination ang nagpractice sa pagdili og pagkaon ug baboy o kaha pagkaon ug mga lamian nga pagkaon. Actress, beauty queen, marine reservist, well-rounded gayud nga artista, apan di gayud ikalimod nga comedy runs in her blood sa iyahang gipakitang comedic talent sa bagong rom-com series nga Oh My Love. Joining us this morning is the very beautiful Winwin Marquez. Maayong buntag, Winwin! So good to have you back here. Maayong buntag. Thank you for having me. Inviting me again, actually. Thank you so much. I'm excited to be here. Win, what's keeping you busy these days? Syempre work, Oh My Love. And mostly, pag mayroon naman kasi akong series na ginagawa, I'm focused on that. Syempre, pag-aaralan yung mga scripts and then para lang tuloy-tuloy yung character role ko talaga. Unti-unti, sinisingit ko yung mag-aaral ulit ako for pumasok na naman yung pag-aaral, di ba? Parang nang last time, marine reservist yung napag-usapan natin. Oo nga eh. Ngayon, oo. So, unti-unti, I think I just wanna surprise everyone sa next step ko. Yung long-term ulit na isa pang goal. And of course, kami naman, daily goal naman namin is to watch Oh My Love every night. Yes! How happy are you, Win, na kabilang ka sa bagong rom-com series na ito? Ang saya ko kasi first time ko gagawa ng series na hindi man drama, rom-com, comedy talaga. Ang sanay na gawin ko is talagang kontrabida na talagang black yung character niya. So at first, feeling ko, tama ba yung ginagawa ko? Ano pa kailangan kong gawin? Nakakatawa ba ako? Feeling ko hindi ako makakasabay. Pero iniisip ko na lang na ako si Joey Marquez eh. Iniisip ko na ako yung dad ko, baka sakaling lumabas yung pagkakomedyante. Pero I'm very fortunate to have, co-artists na talagang tinutulungan ako. Yung mga timing, syempre sila Tita Nova, Miss I, sila Divine, Divine Tetay, di ba? So, unti-unti, natututunan naman ako. How fun is it to be playing a kontrabida, pero this time sa rom-com series naman? How different is it for drama?
It's siguro kasi hindi ako talaga laging galit. Yung parang hindi mo alam kung ang cute ni Trixie, pero hindi pala siya cute. Maawa ba ako sa kanya? Oh my gosh, hindi pala. Parang ganun eh. Very playful yung character ko dito. It was hard at first kasi nagiging lumalabas yung pagka masama talaga, kumbaga na character. Pero I got used to it and it's really fun working with the other, as I've said, working with comedians. And since you mentioned earlier your dad, Mr. Joey Marquez, at Yes. bilang anak ka ni Mr. Joey Marquez, ano ba yung mga tips and techniques na natutunan mo from him? The only thing he told me is, huwag kong masyadong isipin kung kailan ako hihirit, huwag kong planuhin, wag daw ganon. Kailangan pag nasa set na mag-observe and then learn from yun nga, sa mga pros talaga. And then, eventually, natural naman yun lalabas sabi niya. Pero Win, for you, how important is it to laugh and make other people happy through your series dito sa Oh My Love? I think this is one way of entertaining ourselves also. Just parang a reward na din na we could laugh din pala kahit ganito. Try to forget a little bit, good vibes. I think we all deserve it. We all deserve to feel good. And I think Oh My Love will do that. And I hope magawa yun. We'd like to know, ano-ano pa yung mga sorpresa na hinahanda nyo sa mga coming episodes nyo? Nako, syempre hindi lang mga twist na aabangan nila kasi akala nila yun na yung story pero actually there are a lot of secrets na ma-unfold sa Oh My Love. I just hope they watch it every night. A little good vibes won't hurt, diba? So sana tuloy-tuloy ang pagsuporta nila. Oo naman. Kaya before we end this interview, invite them na abangan ito gabi-gabi. Yes, sa lahat ng ating mga kapuso, maraming salamat po. Sana po nakakalagay kami ng smile sa inyong mga mukha and sana ma-feel nyo yung good vibes na ibinibigay namin sa inyo. Please do support Oh My Love every night po yan sa GMA Telebabad. Maraming salamat po. At maraming salamat din, Win, na nakasama ka namin ngayong umaga. Yay! Thank you so much! Huwag makakadto si Winwin Marquez, mga kapuso. Sundin ninyo siya isip Trixie Gibbs sa makalingaw nga Oh My Love matagabi dinhi sa GMA. And more good vibes pa nga mong dalit kaninyo, so tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Sayranta ang istorya ning usa ka grupo sa kababayan-an sa isla sa Kauhagan nga tighimo og mga quilts. Makauban nato si Yoshi Eramil and Matea Manilag. Mayong buntag, Ma'am Yoshi and Ma'am Matea. Kumusta na mo? Okay na, Mire. Ma'am Yoshi, kano saan nagsugod ang Kauhagan quilt? Ang kano sa sugod? 1996. 1996. Giunsa ni pagtukod sa inyuhang grupo dinha sa isla sa Kauhagan? Ma'am, actually, ako ang kuyo sa diri sa 6 years pa. Niya ang sa una diri, Mr. Sakiyama, ang iyahang asawa, ang tudro nila. Tahi. Primero na siya, ma'am. Katong usa pa ang iyang gitudloan. Nyahanto ni daghan mi. Anam-anam ba? Anam-anam. Nya, dayon, pag abot na namo, 100 kapin, amo ang nakagalingon ka ng design. Muna siya nagtudlo namo. Ma'am Yoshi, para sa impormasyon sa ato ang mga viewers, unsa jud ni ang quilt ug unsay mga gamit ni ini? Mostly bed cover. Then, pwede ba gamit ang kuan? Para bongbong. Oo, ang display sa bonbon. Pwede na ang gamiton sa para sa to? Sala. Carpet o sofa cover. Ug ngano Ma'am Yoshi nga sa kadaghang lugar diri sa Cebu, nganong gipili ninyo ang Kauhagan Island para sila ang tudluan sa paghimo ni ining mga quilt?
Actually, Miss Junko, asawa ni Mr. Sakiyama, siya ang sa to, all nasa Kauhagang Island. Siya palit ang Kauhagang Island. Then, Miss Junko, siya ang tudro sa tahi sa Japan. Mao na siya na knowledge sa unsaong himutahi. Then, siya na ay kuan ang interest ang tudro tahi nila para income nila. Actually, ako tindera sa Japan, sa una, niya ako baligya sa tahi sa Japan, Kauhagang kilt. Wow. That's why kaibaw na ko Kauhagan. So ikaw, usa jud ka sa mga nagtinda sa ilahang mga gihimo nga mga quilts din sa Kauhagan. Kumusta ang mga reaksyon or mga comment sa mga Hapon nga mipalit sa ilahang mga quilts? Ang magahapong ganahan jud kaayo kay unique nga iyahang design. Kay mostly sa kilt is sa to resulti gamit pattern. So nindot kaayo agi, then daguhan na taw sulti ni mga Kauhagang kilt is naay dakong gugma. Mama Thea, dihang gitudluan ka sa paghimo og quilt, wala ba ka naglisod kay medyo kutipod ang pamaagi niini? Lisod gid permiro. Lisod kay permiro kay tulo lang kadlaw ang pagtudlo. Ya dayon kagalingon na namo. Kami na maghimo sa design. Ma'am, unsa ka dakong tabang kining paggama og mga quilt sa inyong panginabuhian? Dako ginigtabang kay kuan man kanang makapa-eskwela man sa mga bata kung makahuman may patnig bugas patog kanang ilang pag sinina nila daga katabang man na nagpasalamat mi Miss Jungpo nga niabot sa diri sa isla sa Kauhagan. Amo ging hunahuna gyud namo ba nga unsaon pagkuan sa design, pagpili sa panapton nga maangayan siya, kanang ma-attract pod siya sa among pangbutang-butang sa mga design. Na kami maninguha gimi nga kanang makuan pod siya, maangayan pod siya kay ang hapon may pod mo tan-aw. Yes. Nya mo na kami naningkamot gimi ang pansaon pagpamaagi sa among tahi pero maglabad among usahay kay lisod baya Lisod pero nindot sa kaayo og epekto ang inyong produkto, ma'am oy. So worth it ra gayud. Pwede ba, ma'am, nga magpakita ka og mga finished products ninyo para sa ato ang mga viewers? kana kanindot. Nice. Ay, how nice. So sagad sa inyong mga konsepto, Mama Thea, unsa jud? Sa Kauhagan, ma'am, among himuon example kani naman siya sa Kauhagan kaning amo kanang mga kahoy, lubi, kanang kasagaran sa namong isda kay ganahan man ang mga Japanese o mga inana nga nagid sa Kauhagan ba. Ma'am Yoshi, sa mga gustong mo palit og mga quilts, asa sila pwedeng mo contact? Kay ako palang daan, ganahan ako mo palit sa inyong mga nindot kaayo na quilts. Thank you. Ang naami Facebook page o Instagram page, pwede ba contact dito sa Kauhagang Kilt. Basta ganahan mo ang experience ang kuan ang isda, unsay nindot isda, pwede ba palit ang Kauhagang Kilt? Mama Thea, unsay mo hang gustong ibilin nga mensahe para sa ato ang mga kapuso, ma'am? Magpasalamat ni nga aning kuan mo ani haron mo lain na pud nga kanang nahimo ari diri makapalit sa amo ang skill. Malipay na mi ana, ma'am. Nya tanan kay kami karon lisod ba mi diri tawo na kuan sa kanang kuan. Ma'am din niya karon.
Nya mao na nga magpasalamat minimo. Daghang salamat usab kaninyo Ma'am Yoshi and Ma'am Matea sa panahon nga inyong gigahin. Daghang salamat. Salamat sad. And mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Jamming ta this morning, kauban ng award-winning na Cebuano band, ang O Caraga. Maayong buntag, kumusta muntanan? Good morning, good morning. Good morning, madam. Excited. We are fine, thank you. First of all, magila-ila sa ta. Can you give us your names? Okay, ako si Kenneth. Hi, madam. I'm Sherwin Pugusto. Hi po. Hello, maayong buntag kaninyo O Caraga. By the way, congratulations for bringing Bisaya music to international spotlight. What was your reaction nga kamo na nabutang mo sa over 26,000 nga mga entries nationwide, worldwide? Lipay, excited kayo. Kay kanang karon pa man po ni nahitabo sa mo asad nga ni participate mi aning international songwriting contest. And pagbasa na mo sa email kay murag unsa man tinuod yun or wrong send. But mana later on ni sink in na nga kana lagi semi-finalist ni, and we're looking forward for mas nindot pa gyud nga news sa sunod nga mga bulan. Kining inyuhang song nga ipanumpa ko, proof gayud ni siya that Bisaya music is truly beautiful. Unsay inspirasyon ining maanindot nga kanta ninyo? Beautiful yun ang Bisaya nga music, no? Kay asing asa na to tanawon magol, the only living proof sa atong culture ba. Kay ang atong language through the course of time wala gyud na outro or namgani na outro gamay ni sync sa pop culture, kay ang atong language ang remain ba. So inana sa ka beautiful. Ang atong language, atong culture is a form of pride nato nga we can show off to the world. Sherwin, for you, what made your song made it to the semi-final sa International Songwriting Competition 2020? Para sa ako, ma'am, I don't know kung nakita nila nga special about the song, pero for me, kining ipanumpa mawin ni siya pinaka-special na kanta sulod sa among album nga Way Sukod. Para nako tungod kay kining ipanumpa mura ni siya hiniusang tingog namong tulo. Okay, sa tinid-ay lang Adam, Kenneth and I nailagin mig general background before, pero tungod aning ipanumpa ko O Caraga dili gyud binagkahiusa. Makapabilib gayud ang inyuhang kanta. Imagine nga mga banggiitang mga singer and songwriter ang mga judges niini sama sa Coldplay, Dua Lipa, Mike Shinoda, ug ang mga American authors and many others pa. Unsay gibati ninyo nga na-dive nila ang inyuhang kanta? Grateful me kay in a sense ba nadunggan bitaw aning nga mga ginalook up na mo nga artist ang Bisaya nga song. Tapos is other than nakadungog sila og Bisaya nga song, ila pag yung na-like ang Bisaya nga song nga out of the katong mga entries only ipanumpa ko ang Bisaya ra nga entry. So dira kana nga part kay mura grateful me. Sa una kita rising paminaw sa ila, karon nakapaminaw na sila sa ato. Sakto, Well. yes. Ay, makalingaw, dream come true gayud no kining nahitabo kaninyo. Maunang kung mahimo, pwede ming mga yung sample from you guys. Ipanumpa kong di ti kabiyan ug pagahuptan ko ang tanan. Ipanumpa kong di gyud ko mubuhi ang kinabuhi ko kanimo lang. Whoa, whoa, kanimo lang. Whoa, whoa, kanimo. Sana all. Sana all manumpa og ing ato. By the way, we'd like to hear more of you guys. So where can we check your latest songs? And of course, ang inyong mensahe para sa ato ang mga viewers.
pwede mi mapangita sa YouTube, Spotify, and sa tanan iTunes, tanan nga mga music platform. And of course, naasan mi upcoming projects. Ang message pod sa band for sa mga nitanaw no. Salamat sa suporta sa among mga supporters. O kuan kanang ayaw kahadlok nga Bisaya imong kanta. I-change imong mindset nga instead of ay Bisaya man ni, Bisaya man ko. Instead ang imong mindset kay Bisaya ko. Ang kung kana ang imong mindset, the world is willing to listen sa imong art. So I think that's all. Charot. Daghang salamat, daghang salamat. Thank you GMA for having us, and thank you sa mga nagtan-aw karon. And sa of course sa tanan ginisuporta sa amo ang musika gikan sinugdanan hangtod karon. Thank you also and congrats kaninyo o karaga more power kaninyo. Kaganiha sa Biz Talk, nakauban nato ang beauty queen actress nga si Winwin Marquez nga mapasalamaton sa padayong suporta ninyo sa bag-ong rom-com series sa GMA ang Oh My Love. Samtang sa spotlight na hinabi nato ang mga babay nga anaa nga kabahin sa Kauhagan Quilts nga sila si Ma'am Yoshi ug Ma'am Matea sa katuyuan nga makahatag og panginabuhian sa kababayenan sa isla sa Kauhagan. Samtang garbo sa Cebu gayod ang kalampusan sa Cebuano band nga O Karaga nga pinaagi sa ilahang musika, nakahatag og paglaom ug kahingawa sa ilang mga listeners. Ang mga produkto nga tatak-disdak ug musika nga tatak-disdak angay gayud natong ikapasigarbo kay kini ang maghatag og kadasig ug inspirasyon alang sa tanan. Busa aduna kami ibilin nga pabaon alang kaninyo mga kapuso, failure is not the opposite of success. It's part of success. By Ariana Huffington, usa ka Greek-American author. For more details mga kapuso, log in lang sa amo ang official website www.gmaregionaltv.com and subscribe sa ato ang YouTube channel GMA Regional TV. Daghang salamat mga kapuso for making us a part of your morning routine. Busa mag-uban na usab ta sa mga dugang episodes nga among ipaambit alang kaninyong tanan. Daghang salamat mga kapuso and have a great day ahead.